babe bibobu, kag tate tito tu. Sigurado ako nga nahanas na kamo sa pagbasa sa mga tinaga. Subong naman, pagatunan naton ang mga tinaga nga may mga punla nga la, le, li, lo, lu, kag, ya, ye, yi, yo, yu. Sigura naton sa mga tinaga nga may kunla nga la, le, li, lo, lu. Ba, la, bala. Sundan ninyo ang akong ginahambal. Ba, la, bala, bala. La, ta, lata. Kamu abi? La, ta, lata, lata. Lo, la, lola. Sundan ninyo ako. Lo, la, lola, lola. Lo, lo, lolo. Kamu naman. Lo, lo, lolo, lolo. La, ba, lata. Sundan ninyo ako. La, ba, laba, laba. Sa, la, sala. Kamu naman. Sa, la, sala, sala. La, sa, lasa. Kamu abi? La, sa, lasa, lasa. Ta, la, ba. Sundan niyo ako. Ta, la, ba. Talaba. Ta, la, ba. Talaba. La, go. Lago. Kamu bi? La, go. Lago. Lago. La, bi. Labi. Kamu naman. La, bi. Labi. Labi. Lu, to. Luto. Sige be. Lu, to. Luto. Luto. La, ti. Lati. Kamu naman. La, ti. Lati. Lati. Ulo. Ulo. Sundan ninyo ang akong ginahambal. Ulo. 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 Lusa. Lusa. Sige be. Lusa. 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 Lubi. Lubi. Kamu naman. Lubi. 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 Abita na unta kung natandaan pa ninyo ang mga tinagaging basa naton. Basahon naton liwat. Bala. Lata. Lola. Lolo. Laba. Sala. Lasa. Talaba. Lago. Labi. Luto. Lati. Ulo. Lusa. Lubi. Abi, tisingan ta kung mabasa ninyo ang mga tinaga sa madasig. Bala. Lata. Lola. Lolo. Laba. Sala. Lasa. Talaba. Lago. Labi. Luto. Lati. Ulo. Lusa. Lubi. Grabe, sagad-sagad sa ilang magbasa ba? Ba matapos sigit ba pagbasa sa kunla nga lalelilulu ba? Subong naman. Tistingan ta. Ako
punla nga ya, ye, yi, yo, yu. Ya, ya. Yaya. Sundan ninyo ang akong ginahambal. Ya, ya. Yaya. Yaya. Sa, ya. Saya. Kamubi. Sa, ya. Saya. Saya. La, ya. Laya. Kamu naman. La, ya. Laya. Laya. Tu-yo. Tuyo. Sundan ninyo ako. Tu-yo. Tuyo. Tuyo. Ye-lo. Yellow. Kamubi. Ye-lo. Yellow. Yellow. Ba-ya. Baya. Kamubi. Ba-ya. Baya. Baya. Ta-ya. Taya. Sige be. Ta-ya. Taya. Taya. La-yan. Layan. Kamubi. La-yan. Layan. Layan. Bu-yog. Buyog. Kamu naman, bi? Bu-yog. Buyog. Buyog. Tiyog. Tiyog. Sige, bi? Tiyog. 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 Buyog. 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 Abi ka mo naman. Buyog. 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 Iya. Iya. Sundan niyo akong ginahambal. Iya. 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 Aya. Aya. Kamu naman, bi? Aya. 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 Siya. Siya. Sige, be. Siya. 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 Biya. Biya. Kamu naman. Biya. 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 Di natandaan niyo pa ang gimbasa naton? Basta ang taliwat. Yaya. Saya. Laya. Tuyo. Yellow. Baya. Taya. Layan. Buyog. Tiyog. Buyog. Iya. Aya. Siya. Biya. Isigibi ba sa taliwat sa madasig? Yaya. Saya. Laya. Tuyo. Yellow. Baya. Taya. Layan. Buyog. Tiyog. Buyog. Iya. Aya. Siya. Biya. Maayugid mga bata! Padayon ikaw mo sa pagtuon sa pagbasa. Sa liwat naton yung pagkit-anay. Bye-bye!